and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Salamat. Salamat kanimo Diyos ko nga nasulbad na gyud ang krimen nga gipasangil kanako. Human mi surrender sa mga pulis ang akong ama-ama nga mo'y tinuod nga nagpatay ni Nanay Marita. O karon limpyo na gyud ang akong pangahan. Og sa di madugay, mulargal ako sa Cebu. Aron pangitaon kong igsuon ni Nanay Marita nga mao si Paulo del Carmen. Dong, Alvin. Dong, karon nga gawas nun ka na sa krimen nga gipasangil kanimo. Unsa may imong plano karon? Mo'y akong plano karon iya taling nga mularg ako sa Cebu. Aron sa pagpangita sa igsuon ni Nanay Marita. Bitaw, kani adto sa buhi pagkadto siya. Nagsigig yun to siya og handom nga makapauli unta og Cebu aron makikita sa iyang igsuon nga si Paulo del Carmen mangkunotoyngan. Pero ikaw naman lang ito'y misulti na ako, bahin ana. Iya, nga gusto siyang mularga sa Cebu. Ay, adtong gayon na god nga nagplano siya sa paglarga. Nasud ka naman sa seminaryo dong. Igkita ko baka nga akong uyuan sa Cebu? Iya. Nagkadako ra ba sa Cebu? Nagsulti ba siya nimo kung asang dapita sa Cebu, posible nga nagpuyo ang iyang igsuon nga akong uyuan? Gisultihan ko niya sa maong dapit dong. Time pa ha. Unsa gani tong lugar ha, kadiyot ha. Husto dong nainumdum na ko. Barangay Punta Princesa, Cebu City. Mao na dong. Ha? Husto maugin na dong. Punta Princesa, Cebu City. Mao na. Punta Princesa. Punta Princesa. Mura og familiar kay nako ng lugar. Oh, gusto. Mura og mao man ang lugar ang gipuy-an sa bana sa babae nga akong gihostage o gida sa bukid sa diyang gigukod mi sa mga pulis sa among pagpuga. Husto iya. Husto ka. Husto gyud. Nakatultol ko ang lugar. Punta Princesa. Silingan na ng barangay sa babae nga akong gikauban sa bukid. Ni Junice Milian. Ha? Junice Milian? Oy, may babae di ay mo nga gihostage sa inyong pagtabok paingon sa Cebu? O hain ang mong babae dong Alben. Hain na ka ng gihinganlan og Junice Milian. Han, ang samahan. Punaan pa na ito nga itong i-order? Ay, ayun na. Gusto na ni. Dagari ka nang i-order mo. Mag-isod naman kong kurot ini. Okay. Unya, man na ito kaon. Mo inom ka og gamay kay mag-order tang daan. Ang samahan. Oh, sige, sige. Duha ka botelya lang gagmay. Tagsa ta. No, di na lagi ko mo inom, Han. Ibaw ka na paya sa rason nga nang di na ko mo inom. Kinahanglan mo piya gid ko sa tanang dili makaayo sa kong panglawas. Aron magsabak na dayon ko. Oh, sige. Ikaw mahibaw. Mo inom lang kurog o sa kabotilya. O pagkahuman, manuroy ta. Sagasa nga, malingaw ko. Kung hindi na ko mapauli sa amo kung matagban ko, sorry o ba nimo? Han, kana sa panay ta mamauli sa tong bahay. Abi nimo, gibalik lang sabi ako sa amo og istar. Kay laay kay dito nga ako ray usang muuli sa tong bahay. Ani, mamahal
balik ta dito, be. Unsa man ako pagkasabaktayon kung magkalakyot ta. Magtagbo lang ta kanunay sa gawas min sa stanto. Ay kabala ka. Kumanta matagbaw ron og panuroy. Manood tag motel. O bisag asa nga gusto mo. Basta kay di lang ka kumauli ron sa amo. O sa dana kong pauli sa amo. May importante ko isulti nimo. O ginaot nga mo kung sabton ining akong gihimo karon. Ha? Kay nga no? O sa makarang buot mo isulti? O sa man ang imong giingon nga imong gihimo? Ha? Honey? Ay, wa ka pa di ay matog dong Alben. Laom na kayong gabi o katog na. Naguna-una lang ko ni Junice. Kumusta na ka, Sharon? Abi mo dong, suma sa tanan mong gisay-isay na ko at itong maong babae. Kung mauman gani ka na, nga mabdus na siya, nga nabalik ron sa iyang bana. Dako gyud og posibilidad, nga wa mo tuo ang iyang bana, nga siya ang amahan sa gisabak ni Junice. O tingali, nagmagulanon karon ang maong babae. Kaduha ra gyud ang paingnan adto. Mahimo nga wa na siya dawata sa iyang bana. O baka gidawat siya apan gubot kanunay ang ilang panagtipon tungod sa bata nga iya karon nga gisabak. Kaloy ni Junice kung magulaanon magani siya karon. Tungod kay buutan si Junice iataling. Ug way ni hitabo siya ang pagkababae suot sa taas ng mga adlaw ug buwan. Nga mo sige kauban dito sa bukid. Wa ka ba'y plano dong Alvin? Nga susihon ang maong babae kung tuwa ka na unya sa Cebu. Iataling ang tinuod. Kanunay na nga mupakita sa kung nahuna si Junice. Ug daghang ganing mga adlaw nga magdamgo ko niya. Apan gipaningkamutan ko nga di matagan og bili ang tanan. Nga malimtan ko dayon siya. Tungod kay may talagsaon ko nga pagbati sa mga babae. Nga butang. Nga di gid ikatugot nga mulambo diri sa akong kasing-kasing. Ay, maubati ay dong Alvin. O iya taling. Busa, kung mapasunding nagani siya sa akong kaisipan, ugson ko dahin siya sa pagikalimot. Kay minyo na siya. Ug labaw sa tanan. Wa pa ko kawadi og paglaom. Nga matuman ang gipangandoy kong bokasyon nga mahimong usa ka himpit nga alagad sa Dios. Dong Alvin. Kadlaw na lang hapit. Padawa pagid mauli ang imong bana. Ug dili sab makontak ang iyang cellphone. Pauli na lang pa, Paulo. Ako na lang magpaabot sa akong bana. Labing siguro buntag na to nga mauli. Ug tuwa gyud turon higda sa bahay nga gipuy-an nila ni Christy. Tuwag itingali to dito pa. Kay maumay iyang sulti sa dayon niyang lakaw nga sila si Christy kuno ang magkuyog. Janice, iha. Kung ako pa'y ikaw, makigbuwag ka na lang tingali. Kang Rina. Istanaw ko maurag yapon. Nagtipon man tuod mo sa pagpuyo. Apan wa ka man niya hatagig bili. Gitratar ka man niya sama sa laing tao. Nahigugma ko sa imong anak pa, Paulo. Basta andam kong antoson kining tanan nga pagsuway. Nahibaw ko
Maabot ra ang adlaw nga mahigmat na si Rinan sa sayop niyang pagtuo. Buutan ang Ginoo pa. Ang naibaw ko nga ihatag raw niya ang akong gipangaliho po. Nga matuo ra si Rinan nga iyang anak kining akong kisabak. Ako makasasa ko magkaasawa. Buntag na lang. Ug nakaluto na lang ko sa pamahaw. Panwa pagkit mauli si Rinana. Dili lang gid una ko makaon. Paaboton ko nga maabot siya. Aron magdungan mi og kaon. Ang telepono. Kinsa magkanong nanawag? Hello? Hello, Janice. Makorason? Unsa man? Nauli ang imong bana kagabi, eh? Ha? Pag-anak namo ni Papa mo kagabi sa inyo, wa pa man siya. Hangtod kami pauli na lang mi. Kuan? Oo. May paulik man si Rinan, ma. Paglakaw ninyo kapi, naabot na sabdayon siya. Nagkapaiwas lang mo. Di ay ba? Maayo kun mao ka na. Og unsa man? Wa ka ba niya dapati, ha? Maoy. Pinangga na kaayo ko ni Rinan, ma. Sige, ma, kay mamahaw sa mi. Nagpaabot na nako si Rinan sa lamisa. Okay, sige. Bye, Janice. Bye, ma. Pasaylo ako, Diyos ko. Namakaknasad ko. Dili lang ko gusto nga mangita na sabon niya sila si mama o papa o kapot. Klaro na gid kayo nga akong tiyan. Og sa dili madugay, mataw na ang unang anak namo ni Rinana. Salamat ha. Ngamisigot kang anita matuog gabi. Og han, karon lang na to ako tuntong imo mga butang og balik din sa bahay, be. No, dili may mo. Oh, may balo ka naman. Busog ka na? Oh, busog na ko. Og, tiwas og kaon diha. Og, ariaw niya ko sa may sala kay may importante kong isulti nimo. Oh, busog naman sa kuhan. Sige, huwata na lang ko dito. Kay pusong ko na ning atong kinanaan. Oh. Karon hani, sa baga nang giingon mo nga importanteng isulti mo na ako, ha? Kagabi kapag yun nga nagsikikiskot na ko, ana. Christy, ay lagkalain ng isulti ko karon ko nimo. Ha? Basta kay permanente ang ato. Dili ta magbuwag. Ha? Kay nga no? Usa ba rin ang isulti ni mo na ko? Christy, gida ako ng tanong ko mga butang sa panimay na mo ni Junis. Nagtipo na kami karong pagpuyo sa among bahay nga gipatukod. Unsa? No! Dili ko musugot! Dili ko musugot nga magigtipong kagpuyo sa mga asawa! Dili, honey! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!